Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon mga ka-listeners no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Pasensya nga naa ta diri naabot sa Lex Pino drama no. Kaysa pikas, puro na to siya mga music. Og sa ubat ani nga naka-subscribe pag unang subscribe no. Ang part 1 ang gikan sa part 1 ani no, tuwa sa usa na kong account sa Lex Pino vlog na dito ang part 1 ko to part 10. Ang bagong na-subscribe no di kini nga channel na dito ang sinugdanan ang sumpay na ana diri sa Lex Pino drama part 11 hantod ending. Mas mahibong mo no sa mga bagong na-subscribe ang part 1 tuwa sa akong isa ka channel sa Lex Pino vlog na dito ang part 1 ko to part 10 naka-folder. O kaya lang ato no, nang wala na ko dito nag-post og drama sa sumpay, diri na ako gibalihin sa Lex Pino drama. Pasensya kayo. O karon mga ka-listeners, mga ka-followers ni ang sumpay ning sugilanon. Idana Ibarra part 11. Idana, ayaw pagsalik sa imong kabuang, ha? Sige lang. Hapit na. Hapit na moabot ang higayon nga ako na'y magbuot din tanan. Paabot ta human sunod si Mana. Kamong tanan din, he. Akong papahuwaon og ipapriso tamong tanan. Ayaw na paabda og sunod si Mana. Karon na nga akong gusto nga magtawag mo og pulis aron inyo kong ipapriso. Buhata dayon. Bisit! Nanggigil ka kus kalagot, eh? Way batas ang babayana? Way respeto? Nagtuo talaga na siya nga nasa ikisiligan. Mo nang isog kayo nga manghagit na to. Nga magtawag nagpulis. Ha? Giminusan gina to ang basura, no? Tanawon talang unya karong umaabot pit sa 15. Kung itugyan na ni Papa na ko ang tanang katungod dinis limukon, papahawaon gina ko silang tanan. Tanang mga tao nga misuporta ni Idana, akong palayason. Og dili na nako papuyon dito. Og makita niya, ipabalhog na ko siya balik sa prisuhan. Kinahanglan nga makuha nimo ang simpatiya sa imong amahan. Kinahanglan nga masiguro nimo nga karong pitsa 15, ihatag niya ang pagduma sa inyong mansyon sa limukon. Sigurado na ko, ana. Wa na na'y pagduha-duha pa, Ronnie. Makabawas ra gid unya ta nila. Kumusta na si Idana, Nelson? Nana ko'y mga tao nga gisugo pa. Aron magbantay siya lang ni Mutangan. Oh, very good. Kinahanglan pabantayan gayod siya, kay dali ko gusto nga dunay mga dautang tao nga maghasol nila. Wala tayo angin kabarakan, Papa. Tungod kay secure na dito ang palibot. Siguro abaya gyud Nelson, ha? Kay maurnay butang nga atong ikahalad ngadto ni Idana. Ako mismo, Papa, mag-atuan sa dito. Isalig na ko nimo ang tanan, Nelson. Makalaom ka niya na, Papa. Tuod, si Leslie, nga nung wa naman sa buanhi din eh. Wa ba siya mahibaw nga doon na tayo dakong kalihukan karong pizza 15? Ay, lisod kayong babayana, Papa. Ilabay na ko na ako'y mutawag niya. Digyon po tubag sa iyong cellphone. Usabay nahitabo niya ng babayhana. Ay, ambot lang. Ambot lang, Papa. Wala gigani ko makasabot sa batasan niya na niya. Sagdi lang. Ako ray makigsulti anak niya. Mas maayo pa nga ikay musulti niya, Papa. Maminaw pa siguro na siya nimo. Kay kung ako'y musulti niya, mudayon ra ba nagsuki? Di na mahimo. Kailangan mo respeto siya. Dali ko musugot ka magpadayo ning inyong panagsungi. Gusto ko kabahusay ug matunhay ang atong pamilya.
Naibaw na bitaw kas batasan ng babayhana, papa. Kung imo siyang makitaan, ingna, nga nangita ko niya. Way batasan, babayhana. Nagtuo tingali siyang mahadlok na niya. Mulagay. Karisgado ko niya nga. Bubawis kwarta. Pidab-lago ko. Ay, Tiyo. Tiyo, kalma lang gud mo. Okay ra masabog ko nga iyang bawion. Usa ka bawion? Usa bawion? Buang siya? Gihatag na to silang abahan. Unya magbutbuo siyang bawi. Ha? Mulagay. Wagi kaso na ko tiya nga iyang bawion. Kaya wa masabyog ko mag-interes atong kwartaha. Gani, gusto pa manggani ko nga ako ko tong ipamahin sa mga nagkinahanglan. Ayaw ida na. Kasulstigon niya nga imong iuli. Nagsigal niyang mata. Mulagay. Wala niyo tawagin si Sir Nelson. Wa ba ko number niya. At si Ida na ka noon. Sagdi lang, Tiyo. Bisag dili pa may bawas si Nelson, dili ko mag-uol kung iyag yung pawion ang kwarta. Mulagay. Dilingon anak ka sayon, Ida na. Kung bawion man niya, kinahanglang mahibaw sa dyan sila si Sir Nelson o si Sir Piping, anak. Mulagay. Kung may baho si Sir Nelson o labi na si Sir Piping, ang sigurado kung kasabaan ko na sa igod. Bitaw. Makatilawin sa kasaba kay bastos kay sa pagkababay. Naghulga-hulga pa namo din, he? Nagtuo tingali siya nga dili na to sa tubagod. Nagbahad pang hapit na kuno mo abot ang panahon nga siya na dunay dakong katungod nga mumando niya kuno dinis ti buok libukon. Uya iya kuno sa papahawaon o ipapriso pagit ko no? Mulagay. Kailas siya no? Nasa suna hilas kayo. Kito mo na liog. Gusto gini lang ang magpatahod sila og buyok-bo ta silang kabuang. Mulagay. Muli na sila pakungon. Ay makasurok gilagi kay dugo lagi. Ngay na pala kay dugo. Ada apa itaw oy. Kalabo pa na kong dugo Si Ronnie akong gikalagutan kay lami king tuslukon ang kalimutaw. Kasi po yung idana. Kaya mo lagi. Bidagan niya mo. Swerte, bidana pa minawa. Swerte lang. Asa? Kay naatlan nga ako din eh. Oh. Sus, nga pala ko rin. Na. Kitkito ng tangkugo ng gilagom. Sige lang kag ingong kitkit. Sa sunod, kung mag-inisog na sila, bidab, naunguna ko sa kasaba dang kitkit. Ay, bitaw. Ay, gusto ko puldong hagdo ni mong sumbagay sunod eh. Bagay mo! Na ako, anak ko pusta ni mo. Sigurado laging mo daog lagi ta. Maulagay. Bagay lang, bidab. Sa tagaan pala ko sa kamot. Aha. O sa tiil. Tira. Ikaw, Magno, bida, ikay. Wala rin ay mong giapas nga, mupusta ka. Ay, bitaw. Natural kay misalig man ko ni mo puldo. Kay baho baya ko nga may kikang mangitkit. Ay, mga mut da ay. Mulagay. Kit ng kabut. Noon, kung kumpiyansa na naronin ako, ang makatilaw yun kung tinaguan. Ibo tinaguan? Oo. Ha? Patilo? Kibaw siya kung tinaguan. Ay, mo nga ni gusto ko nga imo na siyang hagdon. Kay sigurado ka kung mula gubogan siya ni puldo. Sa sunod, Bidab. Sunod lagi. Kung manong na silang balik din eh. Kay hagdo na ko na roon eh. Lagi. Mayong hapon. May hapon. Oy. Ay, badong! Ikaw na badong. Timing. Good, may kiniya ka. Ako nagposting, naglakaw ba? May hapon sa English pag good Japanese. Ay, good Japanese. Bago. Kumusta mo din Nang? Noy, ida na? Malagay. Okay na gyapon daw. Pero, naibaw ba ka sa balita? Bitaw. Nga, unsa Noy? Dinigikan sila si Ronnie o si Leslie. Miyan sila kay gusto ko noon nilang bawion ng kwarta nga gihatag ni Sir Piping ni Dana. Unsa? Kumusta na ka, Papa? Kaluoy sa Ginoo. Maayo nang pamati na ko, Leslie. Dakugyog kayo og milagro o grasya. Gikan sa kay tasan, nga gihatagan pa ko niya og ikaduhang kinabuhi. Dalipay ko para nimo, Papa. Maayigit kayo ang Ginoo nato.
Gisultihan ka ba ni Nelson nga doon natay dakong kalihukan karong o maabot pizza 15? Papa, bisag dili pa ko ninyo sultihan. Mahibaw gid ko, ana. Way butang nga matago ninyo nako kay nagpaminaw ra ko kanunay sa palibot. Basin bayog nagtuo ka nga wa ko magpakabana ninyo. Ilabi na gid nimo. Maayo. Nalipay ko nga ni anhi mo karon. Daghan ko og gustong isulti ninyo. Bahin man na sa unsa, Papa. Una sa tanan, mangumusta ko sa inyong pagpuyo. We are good and fine, Papa. Happy kayo ang among pagpuyo ni Ronnie. Tinoda pa. Malipayon kayo may labi na nga nakita na mo nga nibalik na ang imong kabaskog. Pero unsa man, wa pa ba mo higasan ako? Unsay buot nimong ipasabot, Papa? Nahibaw na kasbuot na kong ipasabot, Leslie. Si Papa baya. Nahibaw ko si mong ipasabot, uy. Hapit na pa. Kung mahitabo man gani na, una gid ka na mong pahibaw. Kaya nahibaw mi nga dugay na kang nangandoy og apo. Og ipaniguro na ko nimo nga dili gid na masipyat ka ng mga butanga. Siguro abayag yun ninyo, ha? Ay, kabalaga, Papa. Matumal yun ang tanan. Tuod, kumusta naman sa ang imong relasyon ngadto sa imong igsoon? Papa, mas maayo siguro nga si Nelson ang angay nimo pangutan-on ana og dili ako. Kay kana pa yung imong anak. Gusto niya nga siya may perming sakto. Og ako may perming sayop. Sukad pa ginaka ni adto. Daghan ta og angang hisgutan. Ha, iha? Ikaw og si Nelson. Gusto ko nga kitang tulo magkahusay. Kunoon sa may mga butang nga inyong gikahiubsan sa usag-usa. Ako, Papa, dili na ko angay ni mong sultihan, ana. Kay una sa tanan, nahibaw mo ko sa akong kaugalingon kung asa ko mo lugar. Og nahibaw sad ko sa akong gihimo kung asa ko na sayop. Ang mayo siguro ni mong tambagan og una, no? Mao si Nelson. Kaysa iyang kinaiya, gusto niya siya giperming sakto. Isgutan taon niya na sa sunod adlaw nga kita rin tulo, ha? Kinahanglan nga mag-open forum ta. Aron magpinasayloay ka mo kung unsa may inyong kahiubos sa usag-usa. Pero Papa, pasidan iginag-una si Nelson, ha? Nga kung musultigan ko sa kong katarungan, kinahanglan nga dili dayon siya masuko. Ato nang usayan unya ang tanan, bahin ninyo, Leslie. Basta ang unod unya sa atong isgutanan, nga kamong duha, magkahiusa ug magpinasayloay. Papa? Nelson. Leslie, maayo kay niya ka. Niagit ko Nelson kay gipatawag man ko ni Papa. Unsa man ni balita, Tinuod ba nga dito mo gahapon ni Ronnie sa ilang idana? Iyon na. Kinsa may nagbalita ni mo, anak? Tubagaw na ko. Tinuod ba nga dito mo gikan gahapon? Kagahapon sa buntag sa ilang idana? Ako yung mutubag, Nelson. Yes. Dito may gikan pagbuntag. Ug unsa inyo gibuhat ni idana? Nganong gusto ninyo bawion ang kwarta nga gihatag ni Papa ngadto ni idana? Unsa? Unsa ko'y bawion? May nagsulti na ko, Papa. Nga miadto sila si Leslie kagahapon sa ilang idana. Ug nasuko kini, kay gusto nilang bawion ang kwarta nga imong gihatag. Unsa ba kana katinuod, Leslie? Kuan, Papa. Ako lagi klaro kung unsa bagid ka tinuod. Gisultihan na ba ka, ha, Papa? Nga ang imong kaayuhan karon dili tungod lang ni idana, kundi sa tanang mga paningkamot sa mga doktor. Ugano bang imo man ang gibuhat nga to ni idana? Papa, kalma lang. Ako ning gituyo tungod kay sobra ra kayo ang imong gihatag ni idana. Dili siya deserving nga makadawat og ingon anak kadako. Wa ba niya mahuna-huna? Nga dili siya ang angay hatagan og ganti? Wa kay batasan da! Ngano kung imo mo kung kitamparos, Papa? Wa ko mahimuot ang imong gibuhat, Leslie. Imo kong gipakauawan sa ubang mga tao. Ug ngadto pa gyud ni idana.
Papa! Pagino! Kinahanglan mangayo kag pasaylo ni Idana. Dili maayo ang inyong gibuhat. Papa. Di tingali maayo nga dapatan nimo ang imong anak tungod lang na tumabayhan. Trusam ka! Wa ko malipay ning inyong gihimo. Wa niyo respetuhi ang akong gusto. Kung kamo wa mo tuo ni Idana, ako dako kog pagsalig og pagtuo niya. Busa kinahanglan nga inyong tahuron kung unsay akong gusto og desisyon. Ug dili kamo ang magbuot, nakasabot mo. Ha? Timan ninyo. Dili ko konsentir sa mga taong bati ug kasing-kasing. Ug kung unsa man ang mahitabo ni Idana, kamo ang akong paninglan. Kung maghimo mo og mga tinunto, batok nila! Grabe. Ang tanang katabang dito sa amo. Misulti ginako nga. Nagtamparosan ng Leslie siyang amahan. Leslie ba? Tamparosan siyang amahan. Malagay. Tungod siyang gibuhat ni... Diyan ni mo, Idana. Mayra, berisig, gabaan siya. Kaluoy sa taon niya, oy, Badong. Mo lagi. Unya, wa mabali ang liyaw. Lagpot kong sipon. Duta! Sipon lagpot. Puntubuang. Sutoy sipon eh. Kusog ko lang yung pagkatabalusa. Daghan ko lang kayo nakita kayo. Dito mo siya sa sala. Gitampalos siya. Wa apila si Ronnie. Murag kasab-ansab. Ang giapil sa tugtamparos. Para mo tagam-gad. No. Ibaharan mo ko lang sila ni Sir Nang. Ibaharan. Nya, Gingnan ko lang sila nga. Kung unsa ko na may tabuan niyo rin manubagi ko sila ni Sir Piping. Mo lagi. Ruwan, Bitaw. Huwag kang kubuga. Sila mo'y unang suspect kung doon ay mudaog-daog ninyo din eh. Mo lagi. Muna'y tambal sa mga taong way respeto. Bitaw! Grabe siya mga tawhana eh. Uy ka, wow! bitaw. Tingog. Basin og nitagam na to sila, Badong. Mayon ta kung magtimaan sila. Pero sa kaniya na ba ng Leslie, no? No. Patinggig naong. Mo lagi. Dahil bagi patong sultihan. Mo lagi. Grabe, hagi din ang babayhan na, no? Na! Sobra kay grabe ng sangkos langit ang sungay. Ay, katasa po na. Sangkos langit ay. Huh? Lain na ba kasi badlungon kay magdumot? Nya, ikaw pa'y balihon. Balihon nga, bisig yung sayo, ikay balihon. May kayo rin man ang kapon. Badang ngay bal. Mo lagi. Dekarawal ko na do. Kikito na. Nanagyo din na siya. Wan, namaguna siya ibisyo. Mga baga kay mga naway. Mo lagi. Nanghilaan ba kay batasan? Mo lagi. Nagparehas ng duha sa iyang bana. Kasi nabot o rin mundo ha siya. Kisa mo siya nagsumbong nila, Badong? Siyempre. Ako'y may sumbong ni Sir Nelson. Ay, ikaw O kay Sir Nelson sabi mo, may sumbong siyang amahan. Mo lagi. Para na ko ba? Kuwang pantamparos. Ha? Kuwang pantamparos. Dapat bilanggoon sila. Sama silang gibuhat na to. Bitaw. Nindot na sila ipakaon sa tirong. Ayaw lasad makay maproblema tag pangitag tirong mak. Awan na noon mak. sila tungod na Pangitang ako. Badong, hain man dahil si Nelson. Ako rin may gisugo sa pag-anhi na. Kaya ako sa ipabantay niya ninyo din eh. Nakararuhag ba? Gusto nta ko magkig-istorya niya. Kung gusto ka, pwede mo na ko siyang atun sila. Sige, Badong. Muadtuon niya ako sa ila kay ako siyang istoryahon. Sige. Inglan ko ha. Kay... Uban natin ka nito sa ila. Di na ko palabot eh. Di na gini mauwi lagi buhat na ko, Han. Ilabi na si Papa. Ginapatan ko niya tungod lang at babayhan na. Ako'y nasakitan para nimo. Nakita sa gyud nako nga di makiangayo ni Papa. Wala ba lang siyag maayo? Nga imbis ako may tinut-anay ni Milaba niya, ako pa hinuigihimo nila dautan. Tungod na si mong igsoon nga kusog kayo mo pahaba. Pakalagot kayo eh. Mga matay silang tanan. Hani, kalma lang, hani. Makonsensya ra gihapon unya kanang imong amahan. Siyang gibuhat gani mo. Sayang gibuhat na ako. Dili gid ako si pasayloon bisag ako pa siyang amahan.
Sige lang. Lingin ang bula. Baos-baos ang panahon. May adlaw ra nga ato na puno niya. Si Edana. Siya mo'y nakaingon ining tanan. Kadtong babayahan na mo'y nagdagbisit sa itong kinabuhi. Sa iyo na si Dana. Bisag ako rin ang kuna niya. Dali ra ka na siya panimaslan. Bantay lang yun. Maayong pagbuminaw. Magbantay lang yun silang tanan. Personal gyud kong mianhi dayon ninyo din Ed. Third kay naibawa ni Papa ang gibuhat ni Leslie din ninyo. Ilapi na gyud diha nimo. Wala kaso, Nelson. Nagkasabot ko sa tuyo og tumong ni Leslie. Dili gyud maayo ang iyang gihimo. Kalimtan na lang to nato. Pero, doon na lang hinuoy ko hangyo nimo. O, unsa man, Idana? Dili lang unta mo malain. Kung mahimo ba, nga dili na lang siguro kumutambong sa inyong inaugurasyon karong pitsa 15. Uy, ngano man? Idana, dili na mahimo. Ikaw mo nagunang dinapit sa among pamilya. May nungdanon kayo ng adlaw tungod kay ang inaugurasyon sa Marso 15. Gitumong alang sa kasaulugan sa paghandom sa among mga kaliwatan. Ang akong gilikayan, kay basin og makahimo lang unya hinuon ko kasamok sa inyong kasaulugan. Ilabi na nga, dako kaayo og pagdumot si Leslie nako. Ayaw kabalakan ni Leslie. Niaman ko. Naasab si Papa. Way makahilabot nimo. Pero, di na mahimo. Kinahanglan gyud nga naa ka, Idana. Kay mo kanay gusto nga mahitabo ni Papa. Nga kinahanglan naa gyud ka atol sa maong inaugurasyon. Karon ng Sabado ang umaabot nga inaugurasyon. Oo, Papa. Og andam na ang tanan alang sa maong kasaulugan. Pero si Leslie, sigurado kong nanluod yun siya. Nanluod siya na ako kay wa nasab siya mutubag sa akong mga tawag. Ayaw kagaol yan ng Leslie, Papa. Mutambong ra gihapon to. Wag ko makasabot sa iyang gipakitang batasan karon. Naglibog ko kung nganong ihag yung gikontrahan si Idana. Magriginay, problema na to ni Leslie, Papa. Dili ka kontrol siyang kaugalingon. Di maghuna-huna nga hastat, ha? Mawawan siyang gibuhat. Pero, kumusta man sila si Idana? Okay naman si Idana, Papa. Wa man matandog si Idana sa iyang gibuhat. Ang naka-diferensya lang yun, siyempre, magpanagana lang ang tao, diri na to, tungod sa batasan ni Leslie. Ayon ba karon nagpuyo si Leslie? Na sila sa rest house sa Buanoy. May siguro nga ato siya nga tuon. Istoryahon na to siya. Para na ko, ang isang pasagdan, Papa. Kaya kung pakitaan mo og pagtagal si Leslie, mugaram noon. Ang gusto rin ako, Nelson, nga mahusay mo. Kita. Di mayo nga magpabilin tang ingon ini. Nahibaw ko nga taas o garbo si Leslie. Gusto ko nga mag-usab siya sa iyang kaugalingon. Unya, yung anak naman iyang kinaya, Papa. Sukad pagyod ka ni Anto. Di kumuuyon, anak. Kinahanglang magkaiusa ta sa dili pa moabot ang Sabado. Kinsa nang sige nga nawag eh. Ang ako, ning amahan nga buutan. Ika-20 na niyang pagsigig panawag na ko. Bahala siya. Tigid ako si tubagon. Karon na rabang Sabado ang inaugurasyon sa inyong mansyon. Nahibaw ko. Yan sa man, sa may plano nimo. Mutambong tao, dili. Uy, tingog na, sa man. Sa man yun, ha? Dili ko mutambong. Ha? Di ta mutambong? Unya, saan naman ang atong mga plano ini?
Tila da mahibaw kung kinsa iya nunso ni Papa. Aron mo iyang tugyanan sa limukon. Sayang. Sayang kayong kahigayunan, Leslie. Basta. Naglagot ko. Tingali, mutambong lang tanong. Tambong ta, inay higayon na kita lang unay musabot nila. Di na to usikan ang higayon. Ilabi na nga basin, ikaw na yun unya ang tugyanan ni Papa sa pagduma sa tibok limukon. Makalagot magugkaayo, God. Makasipok sa o. Ay, kalimta lang una nato itong mga hitabo. Ang importante nga kita'y magapanag-iyagod sa mansyon nito. Kaysa higayon nga nana nato ang otoridad. Ha? Makahimo na ta sa bisag unsay ato buhaton. Ang importante nga kita'y makadawat sa titulo dito. Unya, unsa ba akong buhaton? Uyon nilang una ang imong amahan. Siya mo importante aron makuha na to ang atong gusto. Makalagot kang huna-hunaon. Ako pa'y giingon nila ini. Unya ako pa'y magpaubos. Ay, nagsambot mo ko nimo. Nibaw kung di ilalim ang ilang gibuhat nimo. Pero sige lang. Hinihigayo na kinahanglan nga ato silang duaan. Unsa may akong buhaton? Kung manawag ganig usab sa papa nimo, tubag ka lang. Paminawa na siya. Unya, uyon nilang kung unsay iyang gusto. Unsa? Dili ka mo tambong? Muna. Unsa mag yung wana idana. Bago naman lagi ito, mauna naman lagi. Ay, lago siya, lagi. Ato lang magdamak. Ikaw, unsa man day? Unta tiya. May mo ramay siguro o dili lang tamutambong. Oy, dili na mahimo. Dili. Kita gani ang pinasidunggang dinapit. Nalimot kas gisulti ni Nelson di mo. Maulagay. Ngano nakaunaw naman kaida na nga, di na lang ka mo tambong, ha? Kuan lagi tiyo. Ako na magisultihan si Nelson sa akong rason. Ako siyang giingnan. Nga gusto lang kong maglikay o kasamok. Labi na nga naa si Leslie nga init kayong iyang dugo diri nako. Maulagay. May katarungan po ka ba? Ang ako lang tiyo ba? Basin og makitaan ko niya. Unya, irasag kong awayon. May iskandalo na sabo niya ang selebrasyon tungod lang nako. Bitaw. Uli sa may pog ni Nelson nga yung magsultihan, nana. Oh, syempre, maingon siya nga, di ko na mahitabo kay naa sila. Maulagay. May katarungan ba ya kay Dana? Ilabi na nga lahi ugagan ang utok ni Leslie. Basin niya inunog pagkawawantan niya sila mga bisita. Mao ni akong gipanagan-an tiyo. Mao nga, mas maayo na lang siguro nga dili na lang tamutambong. Wala man siguro kaso, kay di man sabgi kita importante dito. Ilahara man sa na okasyon. Bitaw. May katarungan ba ya kay Dana? Pero basin no yagon si kasulti ni Sir Piping og ni Sir Nelson ba? Nga dili tamutambong dito. Basig malain hinuon to sila nato. Maulagi. Wa manay kasumak. Pwede naman tag mo pasabot o niya ikaw man silang inaugurasyon. Bitaw. Maulagi. Ako dili gid mo tambong. Paibaw alang gid ninyo daan si Sir Nelson. Aron di sila magdahom nato nga di gid tamutambong dito. Maulagi. Ay, kabalaka na. Ay, bida pangikito. Si Balaw, maya kong inom. Ang sa ganito? Di gid mo mutambong sa inaugurasyon, ha? Maulagay. Kami badong ba? Igo rami mag-agad ni Dana. Nakadesisyon na manggod na siya nga di sa mutambong. Tapa. Nga naman si Leslie ba hinungdan ining tanan? Maulagay. Murag mao nagyud na dong. Naibaw na ka nga gikontrahan yung nagmayo ni Leslie si Dana. Pida. Muna gisulti ni Sir Nelson ako. Buang Leslie gon. Naman siya sakit sa utok. Maulagay. Oo. Sa may sakit siyang utok ba dong? Kanabang doon ay gilokdo ba? Gilokdo. Mura gusto ka ba dong? Mura gusto ka. Pero, bitaw, Puldo. Actually, yay, so good ay.
Gisultihan man kong Sir Nelson nga Now sa Lex nananghid ko nun niya si Dana. Ug mao na nga mianhig ko aron ipahangyo gyud mo nga mutambong gyud mo ka sa ulugan. Mao lagi. Kay tugon ni Sir Pepe nga kinahanglang naagid mo. Mao lagi. Kay kamo ra bagay nag-unagid nga dinhapit ining mga okasyon. Mao lagi. Wawa man nakaso na mo ni Imak Badong. Pero di magumi makabuot ni Dana God. Amo manggunang girespeto ang iyang desisyon. Ay, pasabta lang ni. Kay nagdahom ra bagay ito si Sir Pepe nga naagi si Dana. Base na yaw si Sir Nelson may makasaban kung di mo matambong. Mao ba? Unoy. Mga mamalihog lang ko ni mo ni. Pero nga, pasultihan gid si Dana nga mutambong gid karong Sabado. Habit na biya. Upat na kadlong pabuton. Mao lagi. Natsagay. Pero di lang ko mo pasalig Badong ha. Ako lang suwayan mo gangyo si Dana. Dagang salamat. Salamat kayo, iha. Nga mipatalinghog yung ka sa akong pagtawag nimo. Sa tinuod lang, Papa. Dako gid kayo ang akong kahiubos nimo. Pasaylo ako nga nadapatante ka. Hinaot nga imo kong nasabtan, iha. Dili ko buot nga mo pasakit bisag kinsa ninyo sa imong igsuon. Apan in taon, ang iyo lang ning ako, Leslie. Nga unta, dili ni mo hatagan og dakong kauwawan ang atong bansagon. Wa ko magpakauwaw ninyo, Papa. Gibuhat lang nako kung unsay husto. Pero wala ko ninyo hisabti. Tungod kay nagtuo mo nga nagpasagad ko sa akong gihimo. Sumapa. Pangutan na ang mga doktor nga naghago para nimo nga mamaayo ka. Unsa may pasidungog nga imong gihimo nila? Umanay ko magpasalamat nila. Mihatag ko nila sa husto. Ugwa ko magkuwang sa akong pagbayad sa ilang serbisyo na rin ako. Dili pa napaigo ang kwarta, Papa. Oh, nahibaw ko nga imo silang gihatagan sa husto. Pero dili ikalimod nga mas gipalabi nimo ang pagpasidungog ni Edana kaysa mga doktor nga nag-atiman nimo sukad pasinugdanan. Tuahin noon kami tuwa itong babae nga lana repuhunan. Husto na, Leslie. Dili na nato lalisan si Edana. Dili ko gusto nga imo sang hilabtan. Kung wa ka mutuo niya, ayaw sa hilabti. Pasagdahi siya. Oo, Papa. Gisabuti ka sa imong opinyon. Pero nahibaw ko nga dili pa ko ninyo masabtan. Maabot ra ang panahon nga makaila ka kung kinsa gid si Edana nga inyong gilabanan karon. Sigurado ko nga siya may maghatag og dakong kagubot sa katilingban. Sama sa nahitabo sa iyang mga ginikanan. Usa pa nang imong gipangyawit diha, Leslie. Papa, kung wa ka masuhito ni Edana, susiha og maayo kung si kinsa siya. Kinsa ang iyang mga ginikanan. Ug unsa ilang mga kaagi aron ka mahigmatas ka matuoran. Wa ko'y panahon na, Leslie. Watay angay lantugian bahin ni Edana. Oh, ikaw, Papa. Basta kay ako, igo ragi kumisulti ni tinuod. Nga kana si Edana, kaliwat og mga mangtas. Usbon ko, ayaw gyud og hilabti si Edana. Ibisag kinsa ninyo. Dili ko gusto nga dunay manghilabot niya. Unsa? Nibalibad na gyud si Edana? Kansay ka ng abin mo sir, maunay desisyon ni Edana. Kay di siya gusto nga magkagubot lang niya kuno ang okasyon tungod niya. Kay nahadlok siya ni Leslie. Naistorya ba nimo siya, Badong? Kuan, si Inoy Purdo naman to ang akong gika-istorya. Pero akong ginas Noy Purdo nga pasabton na si Dana. Nga di siya ang mabalaka kay naamang ka og si Papa nimo. Mabitan na akong gisulti niya pero ambot. Nabalaga ko. Basin og dili gid siya motambong. Pero ako man tong giingnan si Noy Purdo, sir, nga pasabton lang yun. Kaya kung di sila motambong, basi ikaw may makasabaan sa mga amahan.
Aw, di man hinuon na masuko si papa nako. Pero kinahanglan pahibawon yung daan siya. Kay, Aron nga, dili siya magdahom ba? sagdi lang, sir. Balik ko lang ko og masla, ha? Basin ba day? Mausap ang hunahunang Idana. Magkuyog lang ta ugma ba dong? Ato lang pasabton si Idana. Bitaw, sir. Mas maayo gid nga ikim pasabot niya. Ay, tambong lagi na. Awa niya. Last na lang ugma ba dong? Kung dili gid gani siya motambong. Aw, di lang sab nato siya pugson. Mas maayo siguro, sir, nga sultihan nimong daan si papa nimo. Ako ron niya nang sultihan si papa. Pero klaron na nato si Idana kung mutambong ba siya o dili. O sige. Ato siya atunog ma. Nagistorya na namin ni Badong ganyan, Idana. Niyangyo siya nga tambungan lang yung kuno nato ang okasyon. Kaya kung di ta mo tambong, basin og si Sir Nelson mo'y makasabaan sa iyang amahan. Kay tugon na bagyod kuno ni Sir Perfecto nga patambungon ka. Bitaw, Idana. Mutambong lang gud tagod. Di man na makahilabot si Leslie na to, bakay na gud si Sir Piping. Unya, nasad si Sir Nelson anang tungura. Ay, ganahan ba ako mutambong, tiyo? Pero nga ako lang ba, nga mas maayo na lang gid nang maglikay ta. Mo lagay. Nakasabot lagay mi sa mong punto. Pero si Sir Nelson manggoy madaot kung di sadta mo tambong ba, siya may kasabaan sa iyang amahan. Bitaw, Idana. Tambong lang gud tagod. Total kuyog man minityo puldo di mo. Anugon po kayong kahikayunan, oy. Basin og dunay isurpresa si Sir Piping ni mo. Malagay. Maulagi sam na akong gihuna-huna, tiya. Musamot gyud og kasi na si Leslie nako kung maghimo pa sila og laing sorpresa para nako. Ay mas mayo gay noon nga musamot na si kasina para atakihon sa kasina. Malagay. Unya, mayo din na para ni mo, Mak. Ay, Mau gani nga, nilikayan ni Idana, aron di magubot. Kau sa gita sa kagubot, kito, tangkugo. ay, kanin... Mau na, bagampo na sa deka nga mo ni matabo. Ay, dili, baka din doon sa bunay bahitabo puldo aga, takihon siya ron, kausara. Mau lagay. Sabaday. Ang buti pa sabot ni Idana, kay basinog magwala na sa bunya si Leslie. Kay kung laing pasidungo nga ihatag ni Sir Perfecto niya. Ay, problema na niya puldo. Siya rin po maawawan kung maghimo sa iskandalo. Maulagay. Ikaw no, imbis magunahuna na si Dana nga hindi magkagubot. Ikaw sa mo'y gusto kayo nga magkaguliang yun, bidas Ay, niyo. dili man na ito problema, good puldo. Kay kita may gidapit. O gawas pa, wa man ta mo adto dito aron mangita tagubot. Na, tiyo, ayaw na lang gud mo paglalis bahin, ana. Oh, mulalis gud ay. Kung mo ani mangganit sila si Nelson o balik din ako rin mo pasabot nila. Kinahanglan magklaro gyud ka Idana. Mas maayo gyud nga dili lang nimo sila balibaran. Sagdi lang, tiya. Muhimo raw niya ako sa akong katapusang hukom. Giingnan bitaw teka, nga sakisakay lang una ng imong amahan. Ayaw siya kontra ha. Kiba sino niya og mausap niya hinuuna-una. Noon sabi kay, himulsuhi hinuon kung kinsa gyoy iyang hatagan sa dakong katungod niya sa inyong mansyon sa Limokon. Nganong ako pamanggid siyang himulsuhan, nga iyamang kong anak. Ug usa pa, saan na niya nako kani adto pa? Nga kung kinsa ang una namong maminyo ni Nelson, maoy iyang paboran ug hatag sa katungod ni anang mansyon na. Oh, mo ba? Wala ko magduha-duha pa, Ana Ronnie. Labing siguro, kita nag-iiyang tugyanan, Ana. Ang naman sa si Nelson nga, ulit taong guwang naman na. Pero nga ako ba? Di lang kumpiyansa. O di sakyo ko musugot no nga si Nelson mo yung hatagan. Mooyon ako nga katong mansyon na mo dito sa Bintungan. Kadto mo to iya, okay ra to. Pero kanalimokon, kita giangay makapanag-iya, Ana. Pahinumdumi lang siya, Ana. Mas mayo mong kung imugyo na siyang pangutanon para masiguro. Nakaunaw na ba ako, Ana? Wa masiguro idautan kung imo na siyang pangutanon. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Angay lang sad nga masayod jud ka kung kinsay iyang hatagan
sa bendisyon nga maoy makapanuno sa inyong mansyon sa Limukon. Sagdi lang. Mubalik man ta dito, ugma. Ako siyang pangutanon. Husto gina. Mao ginay buhata para masiguro ginato kung kinsay iyang hatagan sa dakong katungod. Unsa magiplano nimo sa tong bahay, Idana? Nagplano ko tiya nga ipausab gini nato nga tong bahay. Kanang simple lang good, pero nindutan aon. Kanus aman? Niingon man to si tayo tiya nga unya na kuno kun matagan na gyud tagtitulo sa yuta dinhi. Ay, sigurado naman na. Nganong paabuton pa manggid nga mahatagan tagtitulo nga mao man giday bahitabo. Kay saad na ni Sir Piping natong tanan nga mga lumad dinhi. Saad lagi tiya. Pero mas nindot man gyud kuno nga maniguro ta. Kay basin unya kuno og mahimo na lang sang issue ang magbuot-buot ta og pausab sa atong bahay dinhi. Nga wa patay na dawat nga titulo. Bitaw. Kung gusto ka, palit na lang tag house and lot. Naaman sa lungsod, barato ra. Nindot na kayo, human padaan. Ay, okay raman ko anak tiya. Pero si Tiyo may dili gusto. Mas pabor man si Tiyo dinhi kay mga kailan na nato ang mga tao nga nagkapalibot nato. Ayaw pagsigig agad ang imo uyuan, Mas mayog mo himo kag imong desisyon. Kung ako imo pangutanon, mas may pagbupalit na kag humandaan nga bay. Unya mo palit kag nindot nga sakyanan. Unya magdegosyo sad ta. Total na naman kay kaugalingon nimong kwarta. Dato na gud ta. Mayo! Hala, si Badong man o si Sir Nelson. Niya sila. Oy, Badong! Nelson, dayon mo dali. Mudayon gid mi dala. Sir Nelson. Mayong buntag din niyo. Nangimak. Kita. May buntag sad. Ayong buntag. Lingkod mo, Sir Nelson, Badong. Dagan salamat. At tagpaon na, kay bagkuha kong inyong mainom ha. Ayaw na pagdagad, nangimak. Kay dili man sabi magdugay sa among tuyo. Usa may among ikaalaga ninyo, Nelson, Badong. Kuan, Ed. May balik gimi karon din kay gusto na mo nga mahibawan kung unsa gi imong hukom. Mutambong biyog ka sa okasyon karon Sabado? Ha? Ay, desisyon, Idana. Gusto lang ginamong klarohon, Ed. Kay si Papa, di gan musugot nga dili ka mo tambong. Kay ikaw gid ang naguna namong pinasidunggang didapit sa maong okasyon. Nelson, doon na lang ko'y gustong klarohon. Unsa man, Ed? Sige. Isulti kay maminaw ko. Nganong ako magyud ang nagunang pinasidunggang tinapit. Kuan, tungod kay dakong garbo sa mong pamilya ang imong balaanong nahimo sa katilingban. Ilabi ni gyud sa akong amahan nga naayo siyang sakit tungod nimo. Doon na lang unta ko hangyo ninyo. Nga kun mahimo, ayaw na lang ko ninyo hatagi og mga pasidungog. Kay una sa tanan, mauwaw ko sa inyong mga bisita. Anong mauwaw man ka, Ed? Ha? Dili ka ngay mauwaw tungod sa imong nahimo? Bitaw. Tinuod na. Mo nga hangyoon ko ikaw. Tugod sa mga okasyon. Bitaw. Kuminaw mo ko dre. Huwag kaya nga kawawan ko, Eda na. Kay gawas nga, butan ka, mapahibsan nun. Gwapam kay ka. Huwag makalupig mo kagwapa sa tibok lungsod sa buhay na swerte. Bitaw, Idana. Gusto si Bads, J-Bads. Badong. Huwag kay angay kabalatan, Ed. Ang tanan, malipay tungod kay nakaila kayo minimo. Labi na yun, ako, kinis Badong. Nasayod mi kung unsa ka kabuutan. Tinuod na. Tinuod gina, Eda na. Kantaman. Sigurado gimi nga ang mga pagdaig unya sa mga bisita diyan mo. Biyokbo sila. Sa imong kaanyag kayo. Wa ko makasabot. Wala ba ko maanad og mga ingon anak? Ay, mag-ana juga lang ko pa. Ana dia. Gopo pa ito. Kaya imo ba yang kabantog? Di na kapugnan. Ug ang tanang pagdaig og paghimaya sa imongan. Ay, kabantog talaga.
Sama niya badong, uy. Ayaw pagpalabi, uy. Kay mauwaw ta. Bawi, anong bad? Bueno, Ed, Daddy bad. manginaot mi nga karong Sabado. Mutambong gid mo. Bitaw. Ay, kabala ka, Sir Nelson. Mutambong gid mi. Daghan gyud kayong salamat ninyo nang imak. Idana. Maglaom gyud mi nga mutambong gid mo sa maong okasyon tungod kay dako gid kayo namong kalipay o garbo ang inyong presensya karong umaabot nga Sabado. Kumusta na imong pamati, Papa? Feel better, iha. Dito mi sa doktor kaganiha. Ug amazing yun kaayo ang Ginoo. Kay matod sa doktor, basin ugma inigbalik nako. I-declare na nila nga cancer-free nako. Mao ba? Nganong ugma pa man? Karon di ay. Ay kumita itong gikumidyahan si doktor nga karon unta to, kay basig malate na ugma. Pero, nahibaw na ka, dili man ingon anak ka sayon. Maniguro man yun na sila. I'm happy for you, Papa. Maogi na kada adlaw na mong giampo. Oh, salamat kayo, iha. Kamu ni Nelson mo'y dakong rason kung nganong gusto pa kong magpakabuhi ining kalibutana. Pero, salamat, kabungduhan ni Ronnie. Wabag ka mo'y kasa para nako. Si Papa, baya. Maabot na ng butanga pa, uy. Mahataga na gid unya ka na mong imong apo. So may gusto ni mong apo pa, babae o lalaki? Bisag unsa iho. Dako na kay nakong grasya gikan sa langit kung makakita na ko sa inyong liwat og una na kong apo. Kakuyaw ka, di mo pa no kung naanak kay apo? Basig mong ilugon gikan na mo, ha? Murag maog yun na'y mahitabo. No way, Papa. Alkansi kaayo mi ana. Basin ang imurang apo mo imong palabihon og maayo. Unya kami, imo na hinuon ming kalimtan. Pero lain po'y ato, Papa ba? Unsa man, iha? Hapit naman gid ang inaugurasyon sa atong mansyon sa Limukon. Bitaw. Karon ang Sabado, iha. Kinahanglan nga kumpleto yun ta. Kay naa sila si gobernador o ingon man si mayor o ang ubang mga opisyalis sa atong lungsod. Doon na lang ko'y gustong klarohon, Papa. O ginaot nga imo konsultihan sa tinuod. Nala, sulti. Sige, kay maminaw ko. Kinsa man gid ang imong i-anunsyo nga maoy imong tugyanan sa mansyon sa Limukon? Papa? Siyempre, kanang mansyon sa Limukon, mao ni pinakaunang mansyon gikan pa sa atong mga kaliwatan. Og di ba, matod nimo, kung kinsa namong duha ni Nelson ang unang maminyo, maoy imong tugyanan sa dakong katungod? Og mao gyud may makapanunod ni anang mansyon na? Di ba, Papa? Kuan iya. Oo, nasayod ko ni Ana. Pero, di na ko mahimong isulti ninyo kung kinsa nga kong hatagan og dakong katungod sa mansyon. Pero, nganon dili man ka musulti pa. Kay bisan pa, dili pala ni mo isulti, o ipaagi pala ni mo sorpresa, nahibaw na kong daan nga wa na ilaing makapanunod ni Ana. Ako ra, di ba? Iha, daghan na taog mansyon. Bisag ang mansyon sa Bintungan, mahimugmay mo na to. Ang resaw sa Buanoy, nga inyong gipuyan, imo na sab ka to, katong dito sa Kasili. Wa mo'y angay kabalakan ni Nelson, buhong na mo sa tanan. Pa, kadiyot ragod. Mayong pagbuminaw. Murag nalayo na mata sa isyu. Ang atong gihisgutan ang mansyon sa Limukon. Wa ko'y interes ato sa Bintungan. Mas gusto na ko ang sa Limukon, Papa. Mao binisaad ni mo. Wa ko'y gisaara ninyo ni Nelson ni Ana. Pero Papa, di ba miingon man ka nga kung kinsa tong unang maminyo na mo ni Nelson? Mo imong hatagan sa dakong katungod adto? Wa ko'y gisulti ana ninyo, iya. Pero Pa, basin og nalimot lang ka. No. Mahibaw raw niya ka, iya. Ako raw niya nang isulti ngadto sa atong okasyon, ha? Basta, ayaw gyud ninyo si piyata ni Ronnie.
kinahanglang kompleto gyud tang tanan. Sir, tana ko nimo, sir. Tana ko. Unsa may paminaw nimo, sir? Mutambong ka si Idana? Ambot lang ka, Badong. Kay? Kasi, nang imak naman to'y mitubag sa akong pangutana. Maayos lang klaruhon gapon na to, sir. Di na ko mabalik dito, Badong. Ikaw lang niya i-follow up ni Idana kung mutambong bagyod sila. Gigi. Akong klaruhon dito, sir. O ako lang sab niyang sultihan si Papadaan. Kay? Kay basin o ora mismo, di gyud mo dayon si Idana. Mas mayo pa, sir. Pahibaw ang kis papa nimo aron mahibaw siyang daan ba nga nagduha pa si Idana nagtambong. Mabita niya karon sa kong nauna. Pero sige lang gyud og follow up, Badong. Kay? Aron ba nga ato yung masiguro? Oo, sir. Ako yung klaruhon ay. Kaysa ako bang tanaw? Nagduha si Idana sa pagtambong. May labitaw. Believe ko sa iyang kinaiya, sir. Nagtanaw siya ayuhan sanan. Dili mapahimuslanon nga babae. Gusto ka, Badong. Nakadaig sa bigay kayo ko ni Idana. Ado na siya punto sa iyang katarungan. Pero, dili sa bigay kumuuyon nga dili siya matambong. Kaya maurabag isulti ni Papa nga kinahanglan naagit siya. Kay? Kasi mao'y importante kayo sa mga okasyon. Pero, sir, daghan ng utangan ako ba? Sa iyong paminaw, kinsa kay tugyanan sa dakong katungod sa inyong mansyon sa Limokon. Badong, manakonsulti ni mo, bahay ni anak. Wa, gyud ko'y kasayuran sa una-una ni Papa. Pasensya, sir. Kuha magawad ka ng... Sige mo sa sila balik-balik kung pangutanan ako, sir. Mga sige sa balik-balik pangutanan ni mo. Pero, sir, mayon taog ikay tugyanan si mga amahan. Kay, mas angayan ka, uy. Kay, ikaw may lalaki niya, kabagwangan ka. Bisa kinsa, Badong. Wa ko'y problema. Bisag, si Leslie pahihatagan ni Papa. Ay, pastilan, sir. Naistorya ba na ako ang mga katabang dito sa Limokon, sir? Miingon sila na ako. Nga kung si Leslie ko yung tugyanan si mga amahan, basin ko mangundang sila sa trabaho dito. Kinsa may nag-ingon ni mo, anak? Ang mga katabang lagi dito, sir. Badong, tambagi sila. Madili sila angay musulti og ingon ni anak. Na, ako sa niya ingnan sila, eh. Pero, seryoso kay silang misulti na ko ano, eh. Sagdi lang. Ako ron niya musulti nila. Dili mayo nga musulti sila og ingon ni anak. Kung kinsa ibedisyon na ni Papa, kinahanglan nga ilang sundon og ilang tahuron. Na, naibaw, biya ka, sir, nga, daghan kay wa makauyon sa batasan sa mga isuon. Pasagdi lang. Kung magbinuang nasab si Leslie, niyaman ko. Andam ko mulaban nila. Di makahimo og binuang si Leslie sa iyang mga sakop. Kaya na ako nga mubadlong gyud niya. Na, kining ako, sir, igor man yung kumisulti nimo. Kay mo may tinuod nga bulog sa ilang gibati. Mas gusto sila nga ikay mudas lang negosyo sa mga amahan. Kay mas nakauyon ang tanan nimo, sir, sa butasan. Kaya nang Leslie. May baw-araw niya nato ang tanan, Badong. Kung kinsa gitugyanan ni Papa sa mansyon. Mo lagay. Ngayon taman, nakadesisyon naman yung kakaidan ha. Mutambong yun sa puldo. Kay mauwa man sa tamubalibad ni Sir Nelson. Ay, sige na betong adhinin ni Aron patambongon yun ta. Mo lagay. Ganong ikaw may tubag damak na di man kasi idanap da sa dit. Ay, di kayo kung ipangutan na dili ikaw tingog ya. Misanong na magod si Idana ni Sir Nelson. Di ba, Idana? Tinawag ba, Idana? Nakuyawan lagi ko tiyo, oy. Mau lagi. Sagoy na kuyawan ko. Nakuyawan ko tiyo, kay miingon magod si Nelson. Nga, ako kuno'y pinasidunggang dinapit. Pasin og ila kong paistoryahong sa daghang mga bisita pa. Mau lagi. Unsa mo na problema na kung musulti lang sad ka. Naibaw baya ka tiyo nga wa ko maanad og diskurso at tubangan sa daghang mga tao. Og labing siguro, nagyud daghang bisita nila anang higayuna. Mau lagi. Ayaw gadlok.
Kung nila kang pasidunggan o niya paistoryahon, pangandam landaan sa mga sulti. May mong gani o tabangan ta ka. Bitaw. Manay ako giingod niya, Puldo. Nga dili siya aging mahadlok. Tayo naman ko na musulti kag daghang mga tao, good. Maulagi. Sayon para ninyo, tiya. Pero para nako, mauwaw ko. Maulagi. Ayaw lang kabalaka si mong isulti, Dana. Kung pananglit pasidunggan kanila, buhatan ta ka o mong idiskurso. Kasadyo na. Bati dahil, Puldo. Kanang kinanindutan pagkasuwatan. Stilan, wag kibaw kitagimos mga kandidato din eh. Tanan akong ibuhatan, wag no'y nakadaog. Ako'y bala. May okay ko ng diskurso, badab, stilan. Kung pananglit tiyo, ila kong pasultihon. No. May mo ba nga, ikaw lang musulti, supli na ko? Ay, ako ida na. Kunan. Pwede ka ko musulti para ni mo. Ako lang. Sige, tiya. Mas maayo pa. Hoy, Mak. Ikaw Ako, no kay taoy? Bidab. Ikaw sa tidan na ba? Ayaw sa pasubrain ang imong kamakiuwawon, oy. Sulti lang, God. Kung sabay imong kawawa nga gwapam ka. Ay, uwa magkukumaan na, tiyo. Ay, maana lagi ka. Tagaan lang nga takag idea kung nung saon ni mo aron di na ka makulbaan kung musulti na niya ka sa atubangan sa mga tao. Makalagot kini akong amahan, oy. Kaniya style, no? Kani ato pagina. Kung imo siyang pahinumduman siyang gisulti, iya ding bawion sa limot-limot lang. Ay, kalma lang, God. Kana kay wa gina niya gisulti, gusto ra niya nga iyang isurpresa ninyo. Surpresa lagi. Pero nalain ko siyang gisulti nga kadto na lang ko ng mansyon sa bintungan ng ako, Anya, ganan di ka maminaw, ana. May pagwa na lang siya mo pakapin og istorya. Makalagot kayong paminahon. Ay, gikumidyahan lang tingali ka to, May lang talagi komedya lang. Unya giyang tinudon, be. Unya iyang ihatag ni Nelson ang salimukon. Di ko musugot, ana. Hindi ba sa tingali na may tabo? Kay misad magkana siya ninyo nga kung kinsay unang maminyo, aw mo iyang hatagan sa dakong katungod. Maugani na akong gisulti niya. Unya karon milimot naman siya. Mo na magduda na lang gid noon ta. Ay, di lang sa natuunhan ang iyang unahuna. Kay surpresa man kuno nas tanan. Ug dako ang akong kumpiyansa nga ikaw gyud mo iyang tugyanan, ana. Basta lagi. Kung masipyat ganining tiguwang, ako man giniawayon ba? Magkatawa lang tani mo, Awayon yun ni mo ang imong amahan. Ang samanti ay? Awayon gid nako siyahan. Dili na ko siya tinggan. Tan-awang tagdili ba siya magpakiluoy nako? Sa ko biyang nakita, pinangga kay kaniya. Di siguro mahitabo nga si Nilson mo iyang tugyanan, ana. Ambot lang. Basta, mureklamo gid ko kung iyan ihatag ni Nelson. Dili ko palabot ang istorya. Kalma lang. Kalma. May bawan na to ang tanan karong Sabado. Anha na tamuhi mo og aksyon kung unsa gyud tinuo sa itong mga pagagpas. Basta kay usari ako masulti, Ronnie. Kung dili ako may tugyanan ni Papa, dako gid kayong gubot. Kay unsa man gyud ida na. Mutambong ka o dili? Mutambong na lang ba dong? Ay, wala may klaro imong kuwan na naong lagi. Klaro ha? Unsa na lang? Mutambong na lagi ko. Pero ing na si Nelson ha. Nga dili ko paisuryahon sa daghang mga bisita. Ay kablaka ng istoryaid. Sayon na kina. Ego na ka magpasalamat sa tanan. Unya, magmalipayon ta uban sa kasulugan sa okasyon. Kasulugan ba? Gikulbaan ba ako ba dong? Kulbaan sad. Wala lagi ng kulbay na nga. Kagwapa ni mo yung kulbaan ka. Gitoyo na nga, ikaw mo labing nga nag-una. Nga pinasidung kang dinapit. Tun kay, ikaw may kagwapahan nga bisita nila. Grabe kayo. Nagwapahan ka. Sama na ba dong ikaw ay may kikay ka mo balatik. Ay, tinood daw na. Tinood no eh. Bisag kinsa may pasultihon. Bisag si Sir Nelson pa. Degyan malalis nga, ikaw may pinakamaanyag na babae sa tibuok kalibutan. Hilom na ba dong? Hilom. Sobraan na sa kada. Ing nahinoon si Nelson nga mutambong na ko. Ayaw na pagdakadog istorya diha. Basta, pahinumdumi lang gihapon siya nga di ko pa istoryahon sa tunga. Ay, sigurado yung malipay sila. Dahil na.
Muloksong ito sa kalipay sa Nelson sa akong ibalita niya. Andam na ba ang tanan, Nelson? Oh, papa. Andam na ang tanan para ugma. Mahayo. Oh, Tod, kumusta si Idana? Andam na usad sila si Idana, papa. Andam na sila. Ang gobernador, ang mayor, ug ang leader sa nagkanilaing sektor sa Katilingban. Pero Nelson, usa ba ka tinuod ang akong nadunggan nga nagduha-duha man kuno si Idana sa pagtambo? Ha? Oh, kinsa may nagsulti ni mo, ana, papa? Basta, dunay nagsulti na ko. Usa ba na ka tinuod, ha? Kuan, papa. Walang kumonsulti ni mo dayon tungod kay namang mga butang giklaro ni Idana nako. Pero wala ay problema. May konfirmar na nga mutambong gid sila. Nahibaw ko sa rason ni Idana. Naay nagsulti nako tungod kay nabalaka siya ni Leslie. Tinuod nga nabalaka siya ni Leslie, papa. Di man gud gusto si Idana nga masuko na sa buo niya si Leslie niya kung makitaan siyang mitambong sa maong okasyon. May katarungan siya. Pero dili siya angay mabalaka Nelson. Tungod kay naaman ta. Nahibaw kung di na himuon ni Leslie sa daghang mga bisita nga iyang pakauwawan si Idana. Pero wala tayo angin kabalakan, papa. Kaya ako nang gipasaligan si Idana nga dili na mahitabo niya. Ati man na lang yun si Idana, Nelson. Kay siya, mao'y labing importante sa atong mga bisita. Ako rin bahala sa tanan, papa. Wala tayo angin kabalakan sa umabot na tong okasyon. Ani. Oh, Ronnie. Di naman sa kagikan. Kalit man lang kagawa. Nag-text ba ako nimo? Dito ko sila Jeffrey. Ang sabay mong gibuhat ito. Di ba bagas balita? Nga unsa? Pinasidunggang dinapit ko no si Idana ugma sa okasyon. Wala isulti sa mga tao dito sa Limokon. Nga si Idana, special ko nga dinapit sa inyong pamilya. Kaya imposible ko na nabalita Ang basura mahimong special? Ay, di ba na biya ka nga dako na kayo ang bilib sa imong amahan o gigsuon ni Idana? Uy, di na mahimo, uy. Kung tinuod man ganina, ako'y unang mubabag. Naklaruhan na imong amahan, ha? Pangutana ko noon sa katinuod na storya, ha? At doon ako si Papa Karon. Ako siyang pangutanon kung iya ba ginagidapit si Idana. Kung makadawat na gani kasi mong pasidungog Idana, unya tawgo na imungan o pasultihon ka, ang imong isulti, salamat sa Ginoo o sa tanan nga misuporta di mo. Mulagi. Muralay politiko. Ay, bitaw. Sakto bitaw. Misuporta niya ba? Unya, pasalamatan ni mo sila si Sir Piping, si Sir Nelson. Ay, nalanag i-appeal si Leslie kay suyaon ng dako. Mulagi. Musamo ito kontrahan na namak. Idana, katong akong gihatag ni mo tayo sunda. Ay, naman ito kuwang ang imong gisuwat, good puldo. Si kuwang utang. Kuwang bitaw. Magpasalamat ka sa mansyon nga ihatag ni Sir Piping ni mo. Mulagi. O gani? Buwan mo siguro ka makay. Nagasiguro rin ka nga ihatag na ni Sir Piping ang mansyon. Ay, unsa man di ay. Ihatag na niya kay si Idana agoy nakaayo niya. Mulagi. Wala pa kawaw dia. Imposible kayo na nga ihatag kay sa ila pa ng mga kaliwatan ni Mac. Ang bugtong makapanunod walain si Sir Nelson ra. Bitaw. Mulagay. Ay, okay lang si Sir Nelson, basta dili lang ka nas Leslie. Ay, naara na nilang duwa, Mac. Ha? Naara na nilang duwa, busa. Ayaw iapil si Idana. Ay, bitaw. Di sa gina mahitabo, Chuy. Kauwaw sa nato, ana, no, nga. Mag-una-una ta sa atong huna-huna. Mulagi. Magbitaw. Buwang mo sige yung iyaan po rin. Patakal ko niya kita. O, di si bakog babaan ako, be. Dahil? Magpasalamat yung ka, ha? Natural, tiha. Magpasalamat git ko. Maulig. Bitaw. Pero, nagpareho na lagi mong duha, no? Nalipat ko. Nalipat. Pero, maulig na, tiha. Di gina mahitabo. O kung panangit man lang nga, mababaan ni mo, tiha. Di gina na ko dawaton. Ha? O sa gadili dawaton?
Balibaran di mo ka ng mansyon nga hilabihang dako, Di pwede pag yung ninduta? Maulagay. Oh. Sundaro, kito na bulo-bulo. Di Ikaw ba makba? Mapauwam. Nagpaila lang yung kasi mong kakuga ng bandi. Ay, baya ka, Puldo. Taka mo sa gagyawit di hay. Kung natagan di ka, di mong dawaton, hakong daday na. Maulagay. Oh. Nagpaila lang yung ka ba? Di o yun Kung nakahang. di kaya tagan, dako, dukag, kuhan dako kag kamot. Unsay dako. Dako kag kamot. Kaya hangol mo ka. Eh, Kito na bulo-bulo. Pero si Danagod, ayaw ipareha sa imong kinaya. bitaw. Ay, kaya ano? Maulagay. Dautan ba din ang akong gisulti? Ha? Maulagay. Oh. Tiyo, ayaw na mo Ay, paglalis buwan ko sa anang kumbitaw, butanga, di tinuod. May tungod ang mga butanga, wag yun ko himuong desisyon. Kay, di man ko na mahitabo. Bitaw. Maulagay. Buwan mo gulis imag, di ka maguna-una mo gulis pirme ang nauna nito. Ay, ang ako lang ba? Mga panagana mo lang guding ako, Puldo. Siyempre, wabit akibaw sa huna sa tao. Basta kung hatagan gani kang idana, ikaw idana, paminaw. Basta hatagan gani ka, ayaw gagbalibari, ha? Ayaw pag huna-huna og dautan sama ni Puldo. Nahimuan di tag isyo nga dili tinuod. Og managid nga to okasyon, Papa. Og naano kay gipalit nga pinakanindot nga gown. Very good, iha. Ni apa pakita di ka sa picture, ha? Tanawan niya akong cellphone, Uy, wow! Nindot yung tinuod. Ang ngayon kay kaana, iha. Di ba, nindot, Papa? Og nahibawa ka ba sa presyo, anak, Papa? Almost 500,000 ang kantidad, anak, nga gown. 500,000? Dili ba mahal ra kayo, iha? Natural nga mahal, Papa. Branded pa yan, na. Og ikaduha pa, dili basta-basta ang designer anang akong gown. Inila sa tibuok Pilipinas. Sobra ra. Papa, naon sa good in town ka? Dili ba mato di mo nga special kayo nga okasyon sa atong pamilya? Oo, bitaw. Pero, napalit naman ka na ni mo. Sa kumaya akong mahimo. Anak ba? Ikaw yun, Papa. Mayong pagpaminaw Angay ka sa ma-proud na Lex ako. Pino. Kaya ako rin imong bugtong unika iya. Bueno. Wala ko'y pagsupak ni Ana. Ang importante ugma, magkatigom ta. Ug magmaya alang sa kasaulugan. Pero, doon na lang ko'y gustong karoon, Papa. Unsa naman sab ka na? Na ako'y nadunggang istorya ba? Tinood ba nga imong gidapit si Dana? Unsa? Si Idana ba? Matod sa akong nadunggan, imo man ko na siyang pinasidunggang dinapit. Tinuod ba na, Papa? Ha? Okay. Ayaw say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Ibara, Idana. O palihog na ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. Nagkang kayong salamat mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.